kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, kagahapon ato naman tong nasugdan ang suliran mahitungod sa pagbati, no? Nga dili normal, no, sa atong mga kalalakinan o usab sa kababayenan. Ato nang gisugdan ang mahitungod sa homosexuality kay usama ni sa nahimong suliran, no, sa atong kalibutan. Wala man o ni ma-explicit yun sa atong intro, no? Wala ni mahisgutig yun explicitly, but dito ni na-appeal sa og uban pang mga suliran. Okay. Okay, ato kagahapon atong na hisgutan ang kining moto, ang lalaki nga ang iyang pagbati babae, ug ang babae nga ang iyang pagbati lalaki. Di ba? Balipod. Ang wa na to ma-appeal, no, sa atong gisgutan gahapon, naapo di ay kanang mixed, no? Mixed emotions ba, no? Na sani kombinasyon sa duha ka pagbati. Ganang gitawag nila og na double blade. Oh, mo na ang nahibaw-an nato, no. Nga dunay lalaki nga aduna siya'y pagbati nga usa ka babae, pero naapod siya gihapon, mubati gihapon siya og pagbati sa lalaki. So naduha, muna gitawag og mixed. Apil gihapon ni sa atong giingon kagahapon ba nga kanang sa impurities sa biological formation, no? Impurities. Sa ato nang giingon kagahapon nga nganong nahitabo ni nga unta ang paghulagway sa creation, paghulagway no sa creation sa Dios sa tao,
wala man gyud ingon ana, no? Lalaki ra man gyud og babae. Nga ang lalaki ang iyang pagbati lalaki, ang babae pagbati punya babae. Maura man gyud na ang gihulagway diri sa creation, di ba? Kay wala man giingon nga kadtong pagbati ini Adan, pagbati niya babae. Wa gyud, lalaki gyud ang iyang pagbati, ang paghulagway. Then ni Eva pod ang iyang pagbati, babae pod ang gihulagway diri sa sa creation, no, sa atong pagtuo, no, sa Biblia nato. Pero mao lagi mamunto ang pangutana nga ano man nga naa man lagi lahi. Mo nga ang uban moingon nga na siguro gigama pa ang Dios nga mauna. Wala lang masuwat. Mo na ang uban mo rason sila gingonana. Pero sa sumala sa atong pagtuo, labi na gyud no, pagtuong Katoliko kay nagtuo man gyud nga kining atong tinuhuan, mao gyud ni ang tinuod nga biblical o historical nga tinuhuan nga mao ni ang giingon diya sa unang Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran ug gunya kay ang iyang guide, ang nigiya niya Holy Spirit man kay napadala man ni adtong adlaw sa Pentecostes. Unya kay dili man mahitabo nga masayop ang Espiritu Santo sa paggiya sa iyang simbahan, mao nga nakasigurado gyud ta nga ang simbahan kung manudlo katuhuan yun kasaligan. Sama sa pagkasaligan ni Kristo kung manudlo. Na ang prueba nato sa Biblia kanang gihisgutan sa Lucas 10:16 nga ang naminaw ninyo sama rang naminaw kanako. Ang wala maminaw kaninyo, akong simbahan sama ra usab nga wala maminaw kanako. Yan gihimo pa gyud niyang final arbiter ang iyang simbahan diri sa yuta. Sa to pakasaligan gyud siya when it comes to mga desisyon. Kaya kung dili pa siya kasaligan, dili mo sulti ang Ginoo na, no? Kanang sa Mateo 18:17 ba, no? Mateo 18:17 nga kung doon na ko na yung mga issue, mga kalibo, doon na yung mga kaso, husayon, doon na yung mga bingkel, iadto ko no sa iyang simbahan. Kanya ang dili manalinghog o mutuo sa desisyon sa iyang simbahan, isipong makasasala. So muna nga atong gibalik-balik diri ang pagka-final arbiter sa simbahan. Nya kaya nga atong simbahan nanudlo man gyud nga wala gyud lain pa nga maingon ta nga third sex, fourth sex, fifth sex, wala. Duha ra gyud. Lalaki ug babae ra gyud. But ang lalaki ang iyang pagbati, babae ang iyang ang babae pod ang pagbati, babae pod. Pero nganong naay nalahi man di naman ni mao, no? Okay, sa ato nang giingon gisugdan kagabi o kagahapon nga tungod ni siya sa resulta ni siya sa pagkasala ni Adan ug Eva. Katubang naluwatan nila ang sanctifying grace o ilang naputol tungod sa ilang sala, naputol ang ilang kadugtungan sa Dios. So sa katekismo gitudloan ta sa atong simbahan nga mao na ni sulod ng concupiscence nga ang tao sukad ni adto doon na inclination o doon na siya pagkamahiligon sa dili mao o sayop. O muna pananglit akong gihatag ninyo nga bisan pa manggali ang normal nga lalaki o normal pod nga babae then maghiusa na sila sa kaminyoon. Dili gihapon garantiya nga dili sila masipyat kay ang lalaki naamang gihapon siya kanang sense of irregularity gihapon nga bisag sa pagtuo o sa ragyo iyang mahimong higugmaon o pangasaon pero mubati man gihapon siya gugma sa uban nga posible og dili siya kapugong makapanguyab pag gihapon siya glain so masipyat kasala ra gihapon siya. Vice versa, ang babae pod, ingon ana, okay na man tayo daghang nadunggan nga ang babae nangaliwa pod. O na higugma po kunog lain. O so, ingon ana nga parehas ra. No na ay mga kuan kanang irregularities. Dayon biologically pod mao pod na. Nga ang pagtagbo sa similya sa lalaki o babae naa na po'y mga impurities diha. Wala na tong sa original gyud nga pagka gama sa Dios sa tao. So nagsagol na ang impurities. So mo na nga kay irregular naman na may mga impurities biologically. So mo na resulta mo na mga biktima nato no nga kinang gitawag nato homosexual behavior.
Unya ang ato ramang yung solution ana kuan ra gyud Christian kuan living. Ang tawag sa pagkakristohanon naa ra gyud diha ang solusyon. O kana bang pag-deny sa atong self. O Christianity ra man gyud. Real Christianity ra man gyud ang calling ani. Unya dili ni kay para lang sa mga kuan. Dili ni kay para lang sa mga homosexual, kundi hasta pud sa mga heterosexual. O sa mga normal ba? Kita tanan gitawag ani, no? Kining pagka Kristohanon. Unsa man ang pagka-Kristohanon? Kanang pag-deny sa atong self, sa atong kaugalingon. Kaya ang atong kaugalingon ko daghan namang impurities because of kanang gitawag na to concupiscence. So makalikay rata aning concupiscence kung atong dumilian ang atong kaugalingon. But pasabot kining urge nato sa atong flesh nga wa na masubay sa atong pagtuo sa Dios, pugnan jud ni nato, no? Whether ma-homosexual ka magdili, kay parehas ra man gyud ta, lain-lain lang og estado, di ba? O kanang tawag sa pagkakristohanon ba? Kanang tawag sa krus. Klaro man tong giingon sa Ginoo nga kinsa tong bot mo sunod kanako kinahanglan mo pas-an sa akong krus. So ang pagkakristohanon mao gyud solusyon ani kay kung makapas-an ta sa krus nga gitugot sa Ginoo nga pas-ano nato para sa atong spiritual nourishment o kalambuan, kinahanglan nato gyud pas-anon kay kung dili ta mo pas-an sa atong krus sa kinabuhi nga gituyo na sa Ginoo nato para mahimutang tinuod nga iyang mga sumusunod o alagad diri sa yuta. No, kung dili ta mo pas-an ana, mo na nga mo paundayon lang gyud ta, di ba? O mo paundayon lang gyud ta. So, kitang tanan, whether homosexual ka man o dili, kita tanan, naagi krus nga pas-anon. Okay, naghan man yung mga klase-klase mga tentasyon sa atong kinabuhi. O kining desire sa atong flesh, nga na diha ang mga impurities. No, ang panawagan sa atong pagtuo, ang panawagan sa atong Ginoo nga maantigo ta mo pugong ana. Ako namang giingon ninyo no kagahapon nga ang sense of pagpugong mao manggaling no nakalimot lang ko sa una ako nang nakalimot lang ko giihap na ko ng pulong pagpugong kay gibalik-balik gyud na sa siging pahinumdom ni Saint Paul o uban pa gani itong mga tinun-an. Now, wa man nato maklaro pag plastar kining usab ka pangutana ba nga. Aberitas kanang impurities nga ang lalaki mobati og kanang pagbati sa babae, nya ang babae pod mobati og pagbati sa lalaki, impurities man na matud pa nimo, no? Nya sala na kung ingon ana ka. Well, ang atong simbahan wala magtudlo nga sala na kay ngano? Tungod kay dili man na nimo tinuyuan. Dili man na gusto nimo. O pagtaw nimo, natawo man kang ingon ana. Napugnali po'y uban nga mo develop, murag wa pa dayon automatic nga kanang nainana sila pero hinay-hinay, no? Minana. Pero mao lagi impurities lagi gihapon na, no? So dili man na tinuyuan. Resulta man na sa unang sala sa ginikanan nga nisulod ng impurities. No? Kanang concupiscence ba? So, umauna nga dili na siya sala. No? Kung nibati ka og ingon ana. Pero mahimo na siyang sala kung imo nang paundayan. Imo bang buhaton? Plus good, bisan pag dili homosexual. Pananglitan ako. Minyo nako. Dayon, maibog hapon ko og laing babae. Then, dili pa na siya sala kung di gyud ako buhaton. Kanang makapugong ba ko? Pero naa na ng inclination na kay mga impurities naman na nato sa atong self. Mo bitaw nga gitudluan ta sa atong pagtuo nga i-deny gyud atong self. Usay makalibog ba nganong ato mang i-deny atong kaugalingon nga binuhat man ta sa Dios. Well, dili na naon pagsabot. Ang gitudlo sa simbahan nga i-deny nato ang self, dili tungod sa kanang gitawag nato good self. Duha man gud ang meaning anang pagka self nga gitumbok. Self nga
nagsubay sa conscience o nagsubay sa Dios o kanang self nga kanang negatiba, meaning kanang self nga ang desire mao nang wrong o kanang mga impurities, kanang inclination nga nasupak sa atong pagtuo. Di ba? Naaman dyan na to, matag usa. O kanang natay ma-feel na to nga natintal ta nga gusto na to na niya, pero atong pagtuo mingon ayaw na kay sala na, sayop na. Na kung dili ta kapugong buhaton na to, diha na ta kasala. So, ang atong mga igsuon nga nibati og ingon ana, ang atong mga igsuon nga homosexual, kung pagbati nila ingon ana, dili pa na sala. Dili pa na sala kay dili man na tunuyuan nga maingon ana sila, dili man na nila kagustuhan nga ingon ana sila. Mahimo ng sala kung buhaton, kung paundayan ba. Buhaton ang imong gibati nga ingon ana. Mao na siya ang pagtulunan sa atong simbahan. So mao na nga naitudling di as Biblia na manggali na sa Bagong Testamento nga dili kasulod sa gingharian kanang mga taong inana, kanang ang lalaki nga iyang pagbati, ang babae niya, ang babae pud ang iyang pagbati lalaki, dili makasulod sa gingharian sa langit. Dili na siya but pasabot literalon nimo nga amir pagbati lang nga nibati siya ginana. Ang gipasabot siya gitumbok diha nga nagtumbok na siya sa gibuhat na. Kay inclination man na, kung ang inclination sa tao ingon ana lagmit, kung dili siya kapugong buhaton man gyud na niya, inigbuhat niya ana, siyempre dili siya makasulod sa gingharian sa langit kay gitawag man siya nga pugngan na sa iyang pagkakristohanon nya, dili siya mupugong. So therefore saon nimo pag adto sa gingharian sa langit nga wala man nato tumana og unsa instruction sa Ginoo, no? So pag deny sa atong mga kanabang personal o kanabang fleshly desire, self desire nga inordinate, wala masubay sa atong pagtuo. So atong klaro na dili na siya sala kung gibati lang na ug mao nay pagbati. Unay pagbati sa lalaki, no? Dili normal kay nganong babae man iyang pagbati nga wala magkabuhata sa Dios ang tao nga ingon ana, no? So sa ato nang giingon because na siya sa sala sa tao nga na luwatan tong sanctifying grace nga nisulod din ng concupiscence, no? Agi na sa unang ginikanan nato. Mao na nga kita makalingkawas ra ta ana karon kung dili nato na siya pasignunutan. Kanang i-deny nato na nga self. Kanang inclination nato nga resulta sa sala sa unang ginikanan nato kanang mga impurities. Makalingkawas ra ta ana kung ato yung panglimbasugan nga makapugong ta ana. Makapugong ta ana. Mao ra man gyud na ang Christianity. Mo bitaw atong simbolo lagi cross. Kay pugnan ang dapat pugnan. Alitan, mao na tentasyon. Moingon nga kana, uy, sala na, dili msugot ang Ginoo na kung atong buhaton. So mo na atong simbolo cross, meaning ayaw. Di ba? Ayaw, X, di ba? X man na kung nagali tay ipakita diya sa atong mga visible sign. Kung moingon ta nga ayaw na, di ba? Atong ibutang nga sign cross. O mo na usa sa meaning but pasabutan ng atong simbolo nga cross. Nga kahibalo ta moingog ayaw. Kay dili mo sugot ang Ginoo na, dili mo sugot ang atong simbahan na. Bisan pag ganahan ta. Sa ato na laging giingon nga, kanang gana, kanang gusto na to, dili tanan na uyon sa kabubuton sa Dios. So meaning naagid tay pugnan. So kanang sitwasyon sa atong mga igsuon nga homosexuals, mo lang maingon ta nga kana, mo na sila, mo na kanang inyong sitwasyon nun, mo na'y krus ninyo. Mo na'y krus ninyo nga pasanon. Okay. Resulta man na sa concupiscence. Mo man na ang epekto sa kuan, gihimo sa atong unang ginikanan, katong ilang giluwatan tong maayong relasyon sa Dios, kadugtungan. So mao na mga impurities sa kalibutan. So balikon ko, makalingkawas ra ta na kung mo-follow ta sa instructions Ginoo nga gitudlo sa iyang simbahan nga haligi og sukaranan sa kamatuoran, no unang Timoteo 3:15.
Okay, natoy nag-ingon bitaw nga nganong gitugot mo po na sa Dios. Nga gamhanan man unta siya, pwede man niya nga dili na lang gud niya tugtana agi sa iyang kagamahanan. Well, ang tubag ana, pwede man kung gusto niya, kay gamahanan gud siya. Pero sa ato nang giingon dili man gud ta kabuot unsay plano sa Dios. Ang plano gud sa Dios nga iya tang sulayan. Kung mahimo batang angayan sa iyang ganti didto sa langit. Unya ang iyang plano mao man ni nga sulayan ta niya. Kung matinumanon ba gyud ta, kung itugot niya ng mga ingon ana. Okay, kaya nahulog naman unta una natong ginikanan. Then isulod dayon tong impurities. So kanang mga impurities mura na siya og kuan na to, mga pagsulay na to. Kung antigo bata mo pugong ana nga kana angay ginang pugnan basis atong pagtuo. But pasabot gitugot na sa Dios nga maingon ana ta para sulayan ta ang atong pagtuo niya. So kung baga mura na siya og kanang kung sa kuan pa na physical fitness kanang mag-exercise kita nga magpahimsog ta sa atong lawas, di ba naman tay mga exercises. Muna tayo mga barbell o lamog lang ng mga exercises para mahimutang himsog. Sa atong pagtuo pod sa Ginoo sa Dios mao po na atong mga exercises. Kanang mga impurities nga angay natong pugnan yun na to. Kay mo man atong exercises sa atong pagtuo. So mo na ang ato no nang kuanon ba i-charge hinuon nato na siya, isipon no nato na siya nga mo gituyo na sa Ginoo nga iya nang gitugot para mahimot ang tinuod jud nga Kristohanon. Kay unsaon nato pag-ingon nga mahimot ang tinuod nga Kristohanon kung wala tay krus nga pas-anon sa atong kinabuhi? Di ba? Kana kung doon na tayo krus nga pas-anon sa atong kinabuhi, kana nagpasabot nga Kristohanon yun ta. Kay kung easy lang ta, o kung si atong gusto, buhat yun, kung si atong ganahan, buhaton yun na to, bisag di na tumao, dili na ta Kristiyanos, ana. Kay wala naman tayo krus nga gipasaan, ana. So mao na mga tinahod kong tigpaminaw, no, ug naa mga igsuon nato nga biktima ani, no, kini atong topic ko karon. Ayon ninyo huna ang gidaot mo ana. O makaluoy mo gani mas challenging ang inyong sitwasyon kung atong pagahisgutan kining dignidad sa pagkakristohanon, no? Para nako no, akong analysis ingon ani. Mas bugat ang dignidad sa usa ka homosexual nga makasunod siya sa kabubuton sa Ginoo kaysa mga heterosexual o mga normal sama namo nga nakasunod mi sa sugo sa Ginoo pero murag dili ra kaayo bugat. Inyo kung ibutang ta mas bugat inyo ang inyong sitwasyon, di mas dako ang inyong dignidad kung matuman ninyo ang kabubuton sa Dios. Ngano man kay dili lalim biya na inyong pagkabiktima ana. Mo ni atong pagtuo, no? So mao na mas challenging. So mao na usa sa hinungdan nganong gitugot na sa Dios kay gusto niya nga ipa-realize na sa tao nga dili day na imposible, nga posible day na nga mahimo na sa tao in spite sa iyang pagkaingon ana. So for the glory of God ra gihapon, di ba? So mao na ang beauty sa atong Catholic faith. So balikon ko sa pag-ingon nga dili na siya sala nga nibati kag inana. Ang atong mga igsuon nga ingon ana, dili na sala kung nibati kag inana kay wala man na tuyuan nimo. Resulta man na sa gibuhat niya danog iba. Mga impurities. Pero mahimo lang sala kung imo yung paundayan. Imo yung buhaton ba? Pras ragod nga, oy gitintal ka diha nga naay butang diha nga oy wa may kakita. Gusto ka nga maimuan na, so matintal ka, kawaton na nimo, di ba? Inana. Dili pa na sala kung narang si imong hunahuna. Mahimo nang sala kung imo yung buhaton. Di ka kapugong. Inana. So, siguro, no, ugma, atong hisgutan ang mga kuan. Unse angay natong buhaton kung ingon ana ta, no? Unsa ang happiness, no, nga makuha na to
Sa bisag ingon ana ang atong pagbati. Kanang happiness nga espirituhanon, no? Kanang happiness sa kuan pod, kanang pagpasubay sa husto. Kay naagali ni na ako'y nahibaw ang istorya pod nga naay lalaki nga mo na iyang pagbati. Gani naka-experience yun siya ka ng mga maot yun nga mga experience. Lalaki ang iyang pagbati, babae. Then siya gyud ni testimony gyud na siya nga nahimo gyud niya itong mga maot anak gyud nga pagbati. Pero nabag-o siya, no? To cut the story short, nabag-o siya. Dayon na enlighten siya, dayon naminyo manggali gyud siya. Og babae din nagkasinabot gyud siya. Sila siyang asawa. Unya malipayon sila, dayon naka-anak pa gyud. Naagihapoy happiness. Kay na-realize mo gunya ang kuan ba, ang pagtulunan sa Ginoo nga, pwede man di ay. So, but pasabot nga bisag ingon ana di ay ang tawo kung ma-absorb nato, no, matuhop nato ang pagtulunan sa Ginoo para nato nga ingon ana ta, mabati ra gihapon nato ang happiness gihapon. Nya nindot ana nga pagka-happiness kay ang Ginoo happy pod. Di ba mo man ay nakanindot yun sa happiness o kanang ang tinuod gali nga happiness nga ikaw happy ka hasta pud ang Ginoo happy pod sa imong gibuhat. Pero kung happy gani ka nga ikaw ra po'y happy unya ang uban dili o ang Dios dili dili na tinuod nga happiness. Mo ni atong bantayanan mga igsuon. So ang problema ron pod kung dili ka mobati og happiness anang instruction sa Ginoo. Siyempre kung wala pa ta sa spiritual maturity dili gyud ta happy. Kay limbong man na sa yawa. Pero kung kaati ka sa limbong sa yawa, imo mangita kag paagi nga mo grow ang atong pagka-spirituality niya kay sa pagtuon nato kung mo grow atong spirituality automatic ang atong maturity pod sa spirituality mo mutubo man og mutubo na gali na makapil kag happiness so dili na lisod nimo ang pagsunod sa kabubuton sa Dios bisag ingon ana ka. So wa naman tay igong panahon. So ato gihapon ning ipadayon ugma mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, kini ang ubos ninyong alagad no sa maong tulumanon lamdag sa kahitasan Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas kauban sa atong mga igsuon no sa technical side Danny Luod og Taxi Lumba hangtod ug mabuhon sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.